Putik ka mo, magipanood-an diri rin. Mintag na ilanggam diri pintikunon ba? Kaya makapanood-an ako ron. Asa mo tumod to siyang kulbay? Nagdadala, magbintik. May mintik siguro to ba? Daan ko palagi. Mamintik ni siyang kul. Sundan ako, be. Nakasibat pa yung langgam mo eh. Inlas makay ni mga amawan eh. Uy, ora isa. Yati ka langgama ka ha. Yawas wa dyan na igo oh. Kul, lagun sa ka Dracul. Naanap pa ni bata diri magsamok-samok na bukas kuha ba? Taka, mga kul, mamintik mampug ko. Ano diri man ka mamintig? Kung pinakauna diri. Buha din diri, kul. Pilosopo gini bata oh. Dito ka sa unahan ka, balas may kagnaw ha. Ikaw rin malas, kul. Butalok, pigyod. Uy, gingnan pa kong butalop. Pintikon na ron. Pinti ka, pinti ko, puti ka. Eh, waka gitulo pa matasan sa mga ginikanan ha. Pero magbuot mo ka sa kuha, kul. Kung mamintik ko diri. Pwede man ka mamintik dong. Dito ka sa unahan eh, sunod-sunod sa kuha. Dalo mo kay kakul. Santer pa biya ko nimo. Ay, ang bugiro pa ni mata oh. Ay, sunod-sunod sa kuha ha. Bantay na ka. Magbuot mo naman ba? Sundan, giti ka. Ay, lagi sunod-sunod lagi. Magbuot, magkul. Mangita, mampugong langgam. Uy, dito kas bagnutan be sa mukha ni mo eh. Ay, si pang sa bakul. Parya ba ito may kuha? Saan ako pagkakuhaan eh? Magsige makasunod-sunod. Sige lang, oy. Malakaw lang ako dito ko sa unahan. Gani kay maminaw po ni mataan no. Kani, nanagin isa yun. Paktura! Naigo ginayo! Dati nakakuha siyang kulbay. Dito siyang likod, be. Kamay ng kaminos sa may langgam dili oy. Uy, tura. Tura. Uy, tura langgam. Agay! Ay, yate! Makabata ka oy! Sorry, kul. Langgam yung akong gitarahan. Yate! Medyo kabata ka oy! Sa tanaw naman ako, tuk mo! Ano ako may magitarahan? Ali-ali mo pagkadragol. Hawa, dira. Uy, nga ako may mapawaon! Ako may nakauna diri! Dito ka sa unahan, kul. Kaya ako dira. Pantay, bito magsunod-sunod ka sa kuha ha? Sundan, ya pala ko ni, be. Pitik mga langgaman. Bilas magayo. Uy. Uy. Dati, bro, nakita na ba siyang kulbay? Muna na ako nagpintik siyang kulbay. Ay! Let's see man yung kamatakaw eh! Ayaw, nagisigar nga rin, kul. Lego, inuong ka. Ano nga ako man yung pintik ko ni mga mataka? Ayaw, po sa lagi sigigar nga rin, kul. Mau maigo ka. Uy! Ako ba na sige harang-harang? Ikaw masigsunod sa kuha! Diri, mantak ko madukul ba? Naguna-una, manggug ka. Yati man ginabataan eh. Saan mo ko ni paglipat niya? Wapo siguro ni Col. Ako diri, ikaw dito. Yati ako pigisugo. Sige, sige. Bantay mo sunod ka ha? Yati ni bataan eh. Sarang pakitaan niya po diri. Uy, nandiyo to, langgam. Nating dako sa langgam, oy. Agay! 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 Ano naman ka, Dracul? Yati makabata ako. Misang tago-tago ko diri. Pasensya kay kay Col, abi na kog langgam ka. Yati maginabataan oy. Hindi ka tinanod. Ayokol. Sikit na na makaigo. Uy, ganina na ko si Kaigo ba? Abi na kog langgam ka, Col. Tago-tago, mungog ka. Sige, anin na lang, be. Ikaw una dito, ikaw una. Sige, dali, pag-una. Pag-una. Uy, litsi kang bata ka. Ganina rin ko naglagot ng manimalak ka. Baktas. Ay! Ano namintik mo ka, Col? Wala na ko tuyadong. Balas biro ano? Wala, uy. Dili ko mabalos og bata. Agit kang papa ba? Mintik ka? Wala lagi na ko tuyadong. Tarong-tarong mo rin, Col. Tug-agit kang papa ba? Kaisa pa ko nakabalos ni mo. Huwata. Baktas yun. Ay! Nga naman, mintik mo ka, Col. Hati na, nihilak na. Basig butugan na siya, papa.